Mayong buntag, kumusta? O karon na dinhita no sa ikaduhang hatagan nato sa bugas gikan sa Gunsumaritan diri sa may Barangay San Simon no, kaganiya zone 1 karon zone 4. Zone 4. O galagi mo ni atong experience sa zone 1 no, baga negative. Kapok pero sige lang, no. Na mao man ni ang pando ko no. Multimilhan na ay private property. Susulod tantan tayo re. Guardia man, ayo ta. Ay. Private property ra ba? Ayo. Ayo. Property ra ba ni nya guardia daw kuno din no? Ang yahang bana sa tong katagaan. At wala may ayo. Batuan na to be. Og karon no, ang feedback sa tuwa nga mosulod lang taning maong gate. Sige. Bira. Problema ni karon kung basig na hiro no? Pero hinahinay lang ta. Please no, nakita na gid nato ang ikaduha nga atong hatagan sa bugas no, si Ma'am Cheryl Sakar. Okay, yes. Salamat kayo no. Cheryl Perez ang Sakar imbana. Lagi mo may nakabutang ko dire. So dugay nagtrabaho ka dire, ma'am? Dili, caretaker. Caretaker ka dire. Pero unsa imong pamagis pagsweldo dire? Kuan, kinsina o katapusan. Tagpila pa sweldo? 5,000 naman. 10K ang bulan. Ang bulan. Pero pila ka buk anak nimo? 3. Tulo. So okay ra kung bati gyapon? Bati ka. Mabati yon, igo-igo lang. Nay makatanong-tanong pug des walibot. Nay mga kuan, panglad na lugbati. So kuan na lang murag subak na lang ginagmay din ang palito nun. Pwede ta makalaos gamay sa imong gipuy-an ma'am. Okay. So muna di na mamakiro. Okay ra na. Bugutan pong iro mo. Limpyo. So muni dire mo magluto. Pero magulan diri okay, dili man pud mo kan sa libo? Dili man. Okay ra no. Pero kamo rin nagkuan ani? Nagayo sa balay? O Dili daan ni siya sa pagkuan mo. Kibali gipapuyo mi diri. Gipapuyo lang mo diri. Ano? Des nga. Makani po ko diri yung dapit kay lagi diri sa San Simon lima mo no, patagaan, taga Suna, sa usa. Nya ikaw ang napilian diri ni Ma'am Cherry. No, kay lagi di man ko pwede mo lahos kung tiwa ko kaila sa mga tao. Lagi. So kinahanglan pag recommendation no, gikan pod sa mga kaila pod nako diri sa inyo nga barangay. So ato sa ko ako sa akong bugas no. Sa natong bugas. Kuan mo diri apil ka sir, diri gyud ka. Sikyo man siya, isa man sikyo diri. Okay, so duha mo gagard dire? Duha. Puli-puli. Sige. Tapos ang kining gas. Sige. Ma'am, wata ang bugas ma'am no? 5 kilos nga bugas. Nya dahil na kay t-shirt diri. Okay. Ang Zen Kahatol t-shirt. Okay, sige. Usara re. Pwede nimo masuot ma'am, bali isapaw lang, isapaw. Lang. Isapaw. Sige ara ba? Kayo. Okay kayo. Sige, pwede nimo maarsa din imong bugas ma'am. No, ansa po imong ikasulti ma'am no nga gitagaan o sa kas natagaan ang mga bugas diring Dapitas Maya, Barangay San Simon. And salamat kayo sa naghatag ani no sa kang Sen Kahatol. Okay. O ako kayo magpasalamat kay dugang-dugang sa among pangkonsumo. Salamat kayo, God bless. Kang Ma'am Cherry po no nga. Kang Ma'am Cherry pod may nga dayata, salamat kayo sa iyang pagtabang sa kuha. O nakakita siya sa akong panginanglan. Salamat. Kanang nga bugas nga unsa ka naka
konsumo na pila ka adlaw ka na? Mga kuan na siya ni sir, 1 week. Okay na gyapon kumbati na. Oo. Tangi kay pitos pa mi karon so basig pohon makabalik mi diri naggo na ba. Sige. Sige ma'am, salamat kay ma'am. Sige, salamat kayo. So mo ni no diri is may zone 4 Barangay San Simon og karon agi kay ang uban pa man kana sa tong lista medyo sudunon pa kayo no tanawon tani kun sabay mahitabo bat kahulat patag feedback og hangtod na lamang sa sunod higayon kini na lamang si Zen Kahatola daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.